ning adlaw. Lain na sa ning adlaw nining semanaha nga kita mubisita ang Ginoo nato o nga bot siya nga mupadangat, muhatag sa iyang mensahe to each and everyone o nagampo ako nga andam unta ang matag usakan nato. We've been praying for you. Ikaw nga naminaw karon. I may not know you, but God knows you. O kami nagkapadayon guys pagampo nga kuliton no hikapon ang matag usa nga maminaw sa iyang mga mensahe. Kay ang pagpaminaw nato sa pulong sa Ginoo makapalambo nato, maka-build up nato, maka-strengthen nato, makapahimo nato nga mas maayo ta nga tao ning kalibutan na ug dili magamit sa yawa. So tuguti ko sa pag-uban ka na ako sa pag-ampo nining buntaga karon. Nang itong amahan, pagkabutan mo gayud, ikaw gayud ang tag-iya na mo, ikaw nagbuhat na mo, o nganha may mubalik ka ni mo. Tanang butan ng kalibutan na, o Ginoo, ikay tag-iya, apil na sa among kinabuhi. You own us especially, kay gipalit mo kami sa dugo sa imong anak nga si Jesus. Pagkabulahan ngayon na mo nga imo kaming ipakamatsyan o imo kaming gitawag balik sa imong kaugalingon. Kadi kabuot nga doon nag-iusang nga malaglag maadto sa impyerno. Father, lang itong amahan, nagampo ako nga ang imong pulong may maglugwa sa akong mga bakba. Nagampo sad ko nga imong pulong maagay madunggan sa mga katawhan na maminaw karon. Nagampo ako nga ang ilang kasing-kasing ablihan mo sab og nga himuon mo silang mga instrumento sa kahayag, instrumento sa kamatuuran, ng mga usab ang ilang kinabuhi o Ginoong Diyos, o ilang masinati ang tumang kalipay na ikaw lamang ang makahatag to each and everyone na maminaw mo dool o maghinulso sa ilang mga sala. Ginoo, among itugyan kanimo, ang among pagtuon karon, mo ang ikaw ang magtudlo. Let your spirit, Lord, be each and every one of us. For your honor, for your glory's sake, O God, we pray. Amen and amen. Ang title nato karon is Real or Real? Which one are you? Si Banohon ako. Kay si Banohon man nato ni siya, no? English ta, pero the same time si Bano. Real, o sa mga artista ka o tinuudyod ka? Asa man ka ni ini? So atong tanawon karon, unsa man ning real? Kadaghan man kong butang sa kalibutan karon nga murag tinuod pero dili tinuod. Ang definition sa real, R-E-E-L, cylinder ni siya, din ang usa ka film, no? Katanaw na to na sa unang mananaw tag mga sine, giwan din ha. Part ni siya sa movie wherein ang usa ka tao or mga pipila ka mga tao din ha, naghimo og usa ka role sa usa ka tao, siya ba ang kontrabida, siya ang bida, or whatever. Kaya nasayod ta, ang tao magod sa kadaghanan, aktor o aktres, kanang dili kay ta mo padayag o mo sulti sa tinuod, mo cover up ta, no, mo tabon ta, sa unsay tinuod sa atong gibati, unsay tinuod sa atong sitwasyon, kay mauaw ta, or possible ni ana tungod kay ganahan ta nga masikat sa ta. No? Nga, managadaghan kay mga tao nga nagpuyo sa kaplastikan. Pero bisag unsa pay reason ni ana, maklaro na to, dunay joy motibo ang tao sa iyang gibuhat. Manang dili ta pwede makaingon ta nga, wako kibaw sa akong gibuhat, nakahibaw ka, nga nung gibuhat ni mo na. Kaya kitagaan biya ta sa Ginoog intellect. Kita biyasad ang tao nga dunay kabuot, makabuot ta. Kung sa itong buhaton, maayo ba o dili. Manang sa itong pagtuon karon, mo learn ta nga ang Ginoo gyud ay doon na siya'y control sa iyang simbahan. Ang simbahan sa Ginoo na ang lawas ni Kristo Jesus, diin puno ni siya sa makatawahan na naghinusol sa ilang mga sala o nangayo pa sa ilo sa Ginoo, pinagi ni Kristo Jesus. Kibaw ba mo nga zealous, no? Kanang fiery, kanang ganahan jud kay Ginoo nga ang iyang mga pamaagi maayoy matuman manang zealous o jealous, siloso sad ang Ginoo sa iyang ngalan, sa iyang pagka Diyos o sa iyang himaya.
nga di siya buot, nga dunay mga magsagul-sagul sa iyang mga katawhan. Labi na mga katawhan ni sila nga magbuhat og mga daotang mga pamaagi. Manang tan-aw na to karon, ang duha ka klase sa magtotoo. Ang real, R-E-A-L, o ang real, R-E-E-L. Hato pa, real, tinuod nga magtotoo. Real, artista hon. Or artista nga magtotoo kay, di man siya tinuod nga magtotoo. So, ako i-translate unya ni sa Cebuano ang atong teksto, pero tuguti ko nga ako nimbasahon sa English, kung makita na niya sa video. Chapter 4, verse 36 ta. Yang harita sa chapter 5, mulabang ta. Sugdan ako. Joseph, a Levite from Cyprus, whom the apostles called Barnabas, which means son of encouragement, sold a field he owned and brought the money and put it at the apostles' feet. Now a man named Ananias, together with his wife Sapphira, also sold a piece of property. With his wife's full knowledge, he kept back part of the money for himself, but brought the rest and put it at the apostles' feet. Then Peter said, Ananias, how is it that Satan has filled your heart that you have lied to the Holy Spirit and have kept for yourself some of the money you have received for the land? Didn't it belong to you before it was sold? And after it was sold, wasn't the money at your disposal? What made you think of doing such a thing? You have not lied to the men, but to God. When Ananias heard this, he fell down and died. And great fear seized all who heard what had happened. Then the young man came forward, wrapped his body and carried him out and buried him. After 3 hours later, his wife came, not knowing what had happened. Peter asked her, tell me, is this the price you and Ananias got for the land? Yes, she said, that is the price. Peter said to her, how could you agree to test the spirit of the Lord? Look, the feet of the men who buried your husband are at the door, and they will carry you out also. At that moment, she fell down at his feet and died. Then the young man came in, and finding her dead, carried her out and buried her beside her husband. Great fear seized the whole church and all who heard about these events. So ato makita dinhi ang istorya sa duha ka tawo. Or makita duha ka tawo kay couples maningang usa, si Joseph, si Ananias ug si Sapphira. Ug nas lagi pang buhat, lain-lain sila og gipang buhat. Makita nato dinhi nga dunay mga duha jud ka klase sa makatawhan nga moingon kaila sila Ginoo pero wa jud sila kaila. Mingon sila Christian sila o magtotoo sila ni Kristo Jesus pero di makita sa ilang mga gimbuhaton. Mana nga kung tanaw na to ang duha ka punto nato karon natong outline. Ang usa nga outline is real believers do real deeds. Real believers misbehaves. So makita na to nga ang tinuod nga magtotoo mubuhat jud og maayo og insakto nga pamaagi. Apan ang artistahon nga magtotoo, magsige jud og binuang. So mo again review ta para masabta nato nga last week. Ang Holy Spirit may naghimo sa mga tinuod nga magtotoo diha ni Kristo Jesus nga mahiusa sila sa ilang kasing-kasing og ilang hunahuna. Kay makita sa ilang selflessness kanang wa sila'y pagbili og dili na unahon lang kaugalingon. Makita silang mga sakripisyo o sa ilang pagpangalagad sa Ginoo o sa matag-usa. Wa sila kakita o ilang gidumili gani pag-angkon nga ang mga butang nga naan nila, ila. Kundili ilang giilang ang tanan nga naan nila ang tag-iya gyud ana ang Ginoo. Nga kung bisang kinsa pa nga mga nagkinanglan og tabang o mga pobre nga mga magtotoo, la andam kay sila mubaligya sa ilang mga properties o ilang i-donate ang tibuok jud nga halin ngadto sa mga apostoles para
i-distribute kung kinsay na kinahanglan ini. Now, dunay usa ka particular person nga gi-mention din hi isip example nga gihatag sa Ginoo. Ug makit-an sa nato din hi unsay gibuhat sa Ginoo pinaagi nining tawhana. Example siya, evidence sa what God is doing sa iyang church. So atong basahon ang teksto marita sa point 1 nato. Real believers do real deeds. Ang tinuod nga magtotoo mubuhat gayud sa tinuod nga mga gimbuhaton. So makita nato dinhi si Joseph, a Levite gikan sa Cyprus nga ginganlan sa mga apostles og Barnabas sa tupa tao or anak nga kanang madasigon. Nabaligya siya sa iyang property ug iyang gidala ang tanan nga to sa apostles. So sa atong teksto chapter 4 verse 36 to 37 gipadayag dinhi, giintroduce dinhi ang usa ka tao. Kisa tingan Joseph og ginanggaan siya, giniknaman siya laing ngalan Barnabas sa tupa son of encouragement. Makita na nato ni siya later on nga siya yun encourage ni Paul. Siya ang encourage sa mga apostles na dawatan ninyo si Pablo kay dili na siya mamatay tao kung dili siya niya magsasangyaw sa pulong sa Dios. Ug lain pa jud atong nakatunan dinhi. Kung tanaw nimo ang verse 36. Levite siya. Hatupagikan siya sa tribo ni Levi nga kani si Levi usas mga anak ni Jacob pinaagi ni Leah. Ya kani nga tribo, kani mga Levites gipili ni sila sa Ginoo nga mahimo ni silang priest aron makabuhat sila og mga work diha sa temple. Ang uban na adyos sila ilag sa banay ni Aaron, himugis lang mga priest. Nga ubang mga Levites, kinaghanam sa kani sila, na himus lang kaabag sa mga kaparian, nga eventually good, mayunta nga mga worker sila sa Ginoo. Nga gisulti din hi, nga kani siya nga Levite, gikan sa Cyprus. Paano nabot siya sa Cyprus? Nga kadaghanan ani mga Hudiyo na raman sa Jerusalem. So atong sa nanghibawaan, nga nakatag-katag man dyan ni ang mga Hudiyo, tungod sa ilang mga himong pagpakasala diya sa Ginoo. So, inyo ning makita ang mapa sa Cyprus dinhi. Naani siya sa, gamay ni siya nga isla, no? Nga dool din ha ang Lebanon, nasa din ha ang, kita ni Musubus ang Israel, o gimabaw niya na Turkey. Kung mauni ang Paphos Island, nga kung tanaw ni mo ang Paphos Island, mauni ang isla nga gibutang si John din ha. Gipriso siya. So, kung tanaw ni mo, if you examine, nga nung si Lucas nga nagsuwat ni ini, nga nung nisulti man siya ni ini, murabag isuri siya about sa simbahan, nga nanilang ipangbuhat, nga nihatag siya example ni Joseph. Kaya gibutang niya din ha, aron makita ang comparison. Doon ay comparison din ha. Doon ay pagtandi ni Joseph o kining ato sang makit-an nga laing mga katawuhan na nagbuhat sa ganung mga maing buhat pero di yun ay tinuod ang ilang mga maing buhat. So, makita na to ang pagtandi or comparison between sa real believers, tinuod nga magtotoo, o real kanang mga artistahon nga mga magtotoo. Nasaid ba mo nga si Jesus Christ, kanunay ni siya muhatag og warning sa iyang mga katawahan sa dihang dinhi sa kalibutan, mu-teach ni siya. Nga doon na dyan mga mini nga mga propeta, mini nga mga magtutudlo, o mga mini nga magtutuo, nga magkuyog-kuyog nila, o murasad o tinuod ba, murasad sila Christians. Pero makita ni sa ilang mga maayong buhat. Now, unsa may example gihatag ni Jesus Christ dinhi? Ang parable of the weeds, makita na nimo sa Matthew. Kaya at the same time, si Jesus Christ, naghimo sa check illustration, no? Kanang hatag siya picture ba? Nga, saan yung pag-ila ang maayo nga kahoy? Maayo siya nga kahoy, kay maayo siya o bunga. Saan ang pag-ila sa bati nga kahoy? Bati siya nga bunga. So, the same sa tao, mailhanin mo siya, matinuray siya nga ni mo Kristuanon, kaya ang iyang mga maayong binuhatan, tinuod, dili pagkapakaroon in nun, dili siya hipokrito. So, muna nga, in the text nga atong ibasa karon, si Joseph or si Barnabas,
nahimo siyang example sa usa ka magtutuo kay tinuod nga na nakaangkon sa kaluwasan nga gihatag o gitaniyag ni Jesus Christ. Kay matag usa na to, pwede man jud tang mudawat sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Di ba tamay nga na sila rin maluwas dili, everybody can be saved. Buot sa Ginoo ang tanan maluwas, mabitaw nang langay-langay ang Ginoo pagbalik. Naglangay-langay siya hatag sa iyang bunal din ni kanato. Giwitikan ng tagamay karon, mura di pa gani ni baga nga bunal. Mura lang ni siya ganang tukog bitag giwitik na to. Tsuk! Ang COVID-19. Para makakita tanga siya ang tag-iya sa tanan na anato. Kinabuhi, kwarta, balay, tanan, iya na, dili na ato. Sumaoni si Joseph, wa siya'y attachment sa iyang mga material nga mga butang. Nga sa dihagi, encourage siya si Ginoo, kay ang Holy Spirit, maumag yun na ang mo dumala sa usa ka tao, maumag yun na ang mo mukupot na sa ito kinabuhi, o siya mag yun na magbuot nga asa na ito buhaton, o sa atong ihatag sa kanitang kinsa na ito ihatag. Kani siya sa dihang gigiyahan sa balaang Espiritu, ang iyang property iyang ibaligya. O iyang gihatag ang tanan nga ito sa mga apostles. So, example siya sa simbahan, tinod na simbahan, nga ni simba usa ka Dios nga dili makita. At agya sa langit o sa yuta sa nang makita o dili makita, sa ilawom sa yuta, sa dagat o sa ilawom sa dagat. Sa kalangitan siya tag-iya ni ini. Tao ni siya nga nakaila o nakasabot, nga wa good siya'y say. Sa bisag unsa nga naniya, bisag sa iyang kinabuhi, kay ang nakatag-iya sa matag kinabuhi sa Kristohanon ang Ginoo. Ubalik lang kung backtrack lang ko nini gamay. Remember this, kisa naghimo sa tao, isulap maara baka ni butho or baka gikan sa kilid sa imong sa inyong kural or nikalit lang ka tunga sa tiyan sa imong mama or whatever. No. Bisag unsaon pagpaningkamo sa magtiayon kung dili sila buligan o i-bless sa Ginoo, why mahimong baby din ha? But the problem is, we never recognized, wag yun na to ilhang na ang naghatag na to kinabuhi ang Ginoo. Mas muila pa ta sa itong ginikanan. But never sa Ginoo, nga naghatag na to kinabuhi. Now, na ulipon ta sa sala, o gilukat ta sa Ginoo. Gipalit ta sa mahal na dugo ni Kristo Jesus. Can you imagine that? Ang Ginoo pa may ninaog para kuwaon tagitan sa atong pagkamakasasala. Sumauni ang example si Barnabas. Tinuray nga Kristuhanon nga usa siya sa Ginoo, hiusa sad siya sa unahunang kasing-kasing sa uban ng mga magtutuo. Manang ang iyang mga maayong buhat, tinuod na, emphasize lang ko nini, dili ka maluwasin mo may buhat. Apan ang Ginoo, mao'y nibuhat sa kaluwasan sa cross. Ato lang ilhun, dawaton, tuhuan ang Ginoo. Nga dunay paghinuso sa atong mga kalag. Adunay gayud tinuray gayud nga pagtugyan sa kaugalingon. Usa dihang naada nato ang Ginoo, nganha lang ka makahimo og tinuod nga maayong buhat. Tinuod nga maayong buhat. Dili aron maluwas ka kung dili ang maayong buhat resulta sa imong pagkaila ni Jesus Christ. Kay dili naman ka magkupot sa mga butan ng kalibutan namin ka, uy, baligya dyan ako ni, ihatag dyan ako na, mauni-mauna. Musingit lang ko gamay ni, putas taas raba ni. There was a time na nag-campaign to ang Monsignor Pastor nga, say na ni, give up something for the Lord para makatukod tanga to sa Prayer Mountain. Ang ako nalang yung sakyanan, usara dyan kabuok. Second hand pa dyan nga motor. Kuhaan ako sa Ginoo sa tanan. Okay, pag ilan ako niya kaya, mugiraman. Dugay-dugay kay ko, wak kumuhatag. Lord, sige kong rason sa Ginoo, Lord, kuhaan ko ni mo ni Lord ba? Ang bike, kuhaan ba ito, ang gasoline was 10 pesos pa. So in short, simba ko, buntag hapon ko simba to, kay uhaw kay ko sa Ginoo. Pag naog na ko, dito sa Cebu Coliseum, dagahan naman yung kay motor, kay nam to yung basket, diha sa Cebu Coliseum, yun, mabaw. Ah, sama na kong bike din, eh.
kadaghas ka gwapo nga bike nganong ako man yung bike gikuha nga karaan kay naong wa yun ako bakit eh so pagkakita nako magaigsuunan ang pakibawad ako kulbaan ako. And ako sige no Lord, ako na yung ihatag ni mo akong bike Lord. Sige Lord, ako na ning i-pro, baligya pa chuko, ako na ning hatag dito ni Brother Man. In other words, akong gihatag sa church. O nagamit na dito siya ang bike na to sa Prayer Mountain. O sa minitabo, paghatag na ko sa bike, gipulihan ko sa Ginoo sakyanan. Dili ako yung nagpahi, dili akong sakyanan, pero murag ako'y tag-iya, ang maintenance, ang gasolin, at tanan, iya. So ang Ginoo, when He asks something, it's because ganahan niya pulihan o something else. So man itong makita din eh. Nga, ang tinuod nga magtotoo. Now, nga rita sa point number 2, ang dili tinuod nga magtotoo, sa Acts chapter 5 verse 1, na yung tao nga nalag Ananias na uban sa iyang asawa na maligya sa sila sa ilang property. Pero nagsabot sila silang asawa, love, honey, ayaw, suti sila nga ang atong halina ni 1 million e nga lang 500,000. Okay? So, adto na sila ron. Ilan ang ihatag? Ang nag-una si Ananias. So, o sa mag-ibuhat nila, nag-pretend sila, excuse me ha. Nagpakaroon noon sila nga ang tibuok dyan ay nga halin. Kay mao may gibuhat sa tanan. Mahalinan sila tibuok dyan, wag dyan sila gigikip nga ila. So, ang kaning college press commentary, nisulti sila, ano yung gi-comment din he, nga ilang sila is, they kept back sa tupa, ilang gikuptan ang uban nga halin. Ang verb ni ini sa Greek word is nosvisomai. Sa tupa, ang idea ni ini embezzlement. Na unsa man ang embezzlement? Gidefine ni as pagpangawat. Misappropriation. Murabag, kani ang dapat ihatag nimo pero wa nimo gihatag. Especially kung kana na belong sa imong employer. Na kung naata sa Ginoo, hala empleyado ra ta mga manager ta din he. Siya ang tag-iya sa tanan nga nanato. Mungta na ko nimo kanang imong hangin, di managikan. Kanang imong kusog, di managikan. Kanang imong health, di managikan. Sige, no, na. Mapalit ba na nimo din ha o mga tindahan? Sari-sari store o nga to sa SM? Wala. So, mani makita na to nga nangawat dahil sila sa Ginoo. Nangawat sila dili ilang kwarta. So, mubalik tangan ha. Ano may yung tangan nangawat sila kwarta? Kaysa itong giingon ninyo nga ang mga kasing-kasing ugunahuna sa mga tinuuray nga magtotoo ni Kristo Jesus, mausab. Kung kawatan ka sa una, di na ka kawatan. Kung bakakon ka, di na ka bakakon. Amen? Kung mangingilad ka, di ka mangingilad. Karoon, nangilad maghihapon sila. Kaya makita nyo sa Acts 4.32, ang tanang magtotoo sa ilang kasing-kasing ugunahuna, ug walay ni claim, walay ningon ako ni. Ya iya pasundaya gyud picture ko ha kay hatag ko 1 million ni Apostle Peter. Ni hatag ko og 500,000 para sa eskwelas mga bata. Di ka kinahanglan mo pa picture. Kay niyo nang Ginoo sa ibuhaton sa imong tuo ay pibawa imong wala. In short, kwaa og apabuta imong ganti ngadto sa langit or later on ba imo nang makuha. So, ang mga katawhan nga tinuray nga naa ni Kristo Jesus nga nag-compose nining bag-o nga simbahan nga gitukod sa Ginoo. By the way, si Jesus Christ may magtukod sa simbahan na dili kita. Patay sila sa material nga mga bahin. So, why bisag usa ka nila in verse 34 or 35 nga nagkinahanglan o bisag unsa kay ang tanan nga dunay mga kwarta o labas lay mga bahandi o nasa mga kayutan o nasa extra nga balay, ilang ihatag nga way question. So man nga ang real Christians manggihatagon, manibutang benevolent, charitable. That is why when God led them to sell their property, gihatag nila ang tibuok amount sa apostles. Pero dili ni mao ang gibuhat ni Ananias o ni Sapphira. Ilang gi-kept back, ilang gi-kuha ang ubang mga kwarta o nagpabilib sila nga maunag yun ni ang tanan nga halin. Ganahan sa sila nga murag masikat sila tanawon sa tubangan sa mga katawahan. So, unsa man yung problema nila?
ang problema nila is dishonest sila. Dishonesty, akong papa sige ingon sa una, honesty is the best policy. Ay bahalag pobre basta honest ka. Kay makalakaw kuno ka nga maghangad dili magduko-duko. So, dishonest sila kay ilang gi-pretend na pakaroon ingnon sila nga usa ang ilang kasing-kasing gunahuna sa tanang mga tao dito sa whole church, nagpa-pretend sila nga maghihatagon sa mi, dili mi selfish, selfless na mi, patay na mi sa butan ng kalibutan na, andam sa mi mo sakripisyo, andam sa mi mga lagad sa Ginoo, kung kinahanglan man ang pagpangalagad, mao ang paghatag o pagtabang kung kinsay na kinahanglan. Mao na nga, atong makita din hinga, si Peter ningon, Ananias, ano man ka Ananias? Ano man imo mang gitugutan nga tintalon ka ni Satanas? Nga na nga manamakak ka sa balang espiritu o imo pa yung gikuha ang mga portion sa kwarta nga halin sa imong yuta. Manamutan ako na to, batagusan na to ba? Sa karang bayan nga church, kung na may pledge ni mo nga, Pastor, o pledge ko, ako eh, muhatag og 100,000 every month. Para sa mga kabataan, para sa kaon, labi ng mga pubrika ayo, peskulahon sila, etc., etc. Niya, human-human, ang ihatag niya every month, 10,000 lang. Ngayon, kaso mang 90,000 na ni. Mu-question ka, most likely, dili. No? Mauwaw, malok ang pastor, mangutana ni anak. Pero makita na itong anong diretsyo man, anong utana man si Peter, nakatag-iya ba din siya sa mga kayutaan o properties na Ananias o na Sapphira? No, entrusted lang sad si Peter. Kisa legal lang sad siya. Naghimo siya o kasabutan si Ananias o Sapphira sa Ginoo dili ni Peter. So siya nga manager sad nga maoy mo tan-aw sa mga gipanghatag o gipang pledge sa makatawan, nangutana ra siya. So manay mga kakusuna, maingon jud ko nga ang early church para nako pure ang ilang devotion sa Ginoo. Kaya nga naman, nagpuyo sila sa kamatuuran base sa pulong sa Diyos o kanunay ang ilang kinabuhi, ilang gipagiya sa Holy Spirit. Remember this, ang Holy Spirit mismo maoy ni giya ni Peter sa pagpanguta na nga naman ka, napatintal ka o namakak ka sa balaang Espiritu. Kaya nagpretend man ka sa whole amount na kaning imong gihatag karon. So, magposta ka diyot kung mo learn to something here. Kani ba mag-pretend ka? Kani ba itang magpakaroon nun ka nga okay ko, diday ko okay? Musulti ka, maoni, pero di yun na maosin mo kasing-kasing. Musmile-smile ka, pero sa imong sud kakagot ka, na makakaw eh. So sa imong pag-pretend, napadulay na sala, na makaka. Unya sa imong pagbuhat ni ana, gibuang nimo una sa tanan ang Diyos. Although di man siya mabuang, nakibaw man siya tinunsay tinuray sa imong kasing-kasing, o gibuang nimo ubang tao, o gibuang nimo imong kaugalingon. Muna ang worst, ang atong kaugalingon. So ang sin na ilang gikomit against God is serious, kaya ang pag-pretend is a serious matter. Every sin na atong buhaton matagsala na atong gibuhat, una na atong gipasakitan o atong gisad-an ang Ginoo, una pa ka nakasaa sa uban o sa imong kaugalingon. So ang usasad ka sila, mo nganak o manganak o manganak pag ubang mga sala. Kaya nga naman, nagpretend sila nga Diyos noon sila. Nagpretend sila nga magyatagon sila. Nagpretend sila nga murag nindot sila mga katawhan, andam kayo sila manghatag. Napitay daghan ng manghatag, pero naaday strings attached, paninglan ka inigahuman. So in short, sa ilang gibuhat, ilang gikawatan ang Ginoo. Di lang kayo namakak sila, nangawat sila. So maulsa ni ang pangitabo sa church karon. Kadaghan sa mga tao, may Christian sila, pero hala, oy, di sila kibaw manghatag balik sa Ginoo in tithes and offerings. Kaya ang tinuod nga magtotoo, bisan pag nagpiso pa na imong nadawat every day, mo set apart jud ka og portion na nga gipangayo sa Ginoo og ihatag nimo balik niya, di kay usaray imong ganahan ihatag. Kung nagbuhat gay ka ani, kawatan ka. Di ka tinud nga magtotoo. Okay? So mo na nga whatever ask God will ask, kinahanglan willing ta mo hatag ni ana.
Naabon ni sa Biblia o sa Malakay 3:8 akong basahon ni na sa English din nga video. Ningon din ni si Malakay, ang tao ba makapwede bang makapangawat sa Ginoo? O, pwede ka makapangawat sa Ginoo. Pero kinsa na mo pagpangawat sa Ginoo? In tithes and offerings. Nya ningon si Malakay, mao nang tinunglo mo, gitunglo mo. O kang tibuok nasod tinunglo kay nangawat mo sige sa Ginoo. Nya ningon din si Malakay o sa ang Ginoo, ningon nga, dad-a ang inyong ayong tibuok nga tithes sa akong panimalay. Aron doon na ni pagkaon sa akong panimalay. Usultihan ko kamo. Testingi ko aning dapita. Maulang yun ni nga ningon ang Ginoo. Testingi siya. Pero di na to angay testingan ng Ginoo. O maingon siya nga tanaw ninyo kung di ba na ako ibubok ang floodgates sa heaven o ako ibubok na ninyo nga wak mo'y room enough pagdawat ni ini. So mananga tinunglo ang mga tao nga dili kanang daw gihapon, kanang mangwinta gihapon, kanang mga tao nga makalihok sila, mangwinta sila, murabag gikan nila ilang kusog. Murabag matagkusog nila nga ilang buhaton, imong bayran. May sunan, dili tani anak. Kitanan nga nana to belongs to God. In any way nga makatabang ta, makasilbi ta, ayaw pangwinta. Kay kung kitahan ka sa Ginoo, impirno dyan ka. Pero mga tana din nga, may kumas si Peter nga naniyas nga nakasala siya sa balang espiritu. Mani akong pagtuo, ang Holy Spirit maoy nagpanglihok sa church. Ang amahan nagpadala siyang anak para sa atong kaluwasan. Mani ang redemptive plan sa Ginoo. Sa diyan ni balik si Jesus Christ, ni promise siya nga muhat mo saan siya counselor o mutabang na to kanunay. So ang usa kang magtutuo, impossible nga dili ka kibaw unsay pabuhat sa Ginoo nimo. Impossible kayo nga di ka makabuhat og insakto kung ang balang espiritu na dyan nimo. Og ang tinuod sa nga Christian na ang balang espiritu di kay murag naawa, naawa, dili. Naana ang consistency makanunayon ka nga naglakaw diha sa pagtuo og sa gahom sa Espiritu Santo. Now, ang usa sa kabutang nga nakuha sa nako sa usa ka komentaryo si Dr. Barnes. Ningon siya nga nakasala sila kay person be ang Holy Spirit, di ba? Three persons in one God, nituo ta ni ana. So ang iyang pagkatao gibakakan siya. Kay nga naman siya biyay nag-sanctify. Siya biyay nag-change siya mga katauhan kasing-kasing. So mo lagi nang mingon ka nga Christian ko niya, wa ma-change ang imong kasing-kasing na makaka. Labi na sa mga butang, kanang daw kay ka, manipig ka, mangwinta ka, kumpara ka sa imong kagulingon, siya naaani, ako wa din niya, ako kusog kay kutrabaho, siya wa na imo ni mo. Dili na ka mungwinta, na wala na i-complain. Diha sa Ginoo. So mo na nga, dili pwede nga ang Ginoo atong bakakan. Kay every time nagtabon-tabon ta, unsay tinuod na makaka atubangan sa Ginoo. Now, ang sala may be represented as committed against the Holy Spirit kung ang iyang office o ang iyang pag-renew sa heart o sa pag-sanctify sa kalag gi-question or ang iyang gibuhat nga makaingon ta buhat ni sa balang espiritu. Kumabito nang every time makabuhat ang mayo, it's because of God. Kung nabuhat tag sala, it's because kita na. Mao na ang tinuray nga Kristohanon. Nya maoni sila si Sapphira nagpakaron innon. Now, ang Holy Spirit divine, ginobe na siya. Kibaw siya. O paano mo buhat kibaw na siya. Okay? So ngano man kay siya man ang mo-search, mo-susi, mo-tanaw sa atong kasing-kasing unsay na din ha. Jeremiah 17 verse 9 to 10 na ingon, ang atong kasing-kasing maulibon, mangingilad. Why pwede makaayo ni ini? Kinsay makasabot ni ini? Ningon ang Ginoo, ako ang mo-susi sa matag kasing-kasing, mo-susi sa matag huna-huna, og akong tagaan og premyo ang matagtaw sa iyang kandak, sa iyang gibuhat. Sumala sa iyang mga maayong buhat. So furthermore, si Peter ni mutana ni Anias more questions. Kaya nga nung gitagaan siya aning nga questions, chance ni na Ananias na siya
musulti unta sa tinuod. Kaya sa akin, magod makapromise ka, yung humanay bong, mga butangan ng hitabo, di ka ka-fulfill sa imong gi-promise. Okay? So, wakman sa sila ni Tubag. O sa may question ni Peter. Ningo si Peter sa chapter 5 verse 4. Di ba, ikaw may tagihan eh, may una pa ni Mugi baligya, di ba? Tanang yuta. Yung human na baligya ni mo, di ba ang kwarta na mana ni mo kung asa ni mo gamito na, ikaw may makabuot. Kaya ikaw mo nagang Ginoo. So, nga mo mang nagbuhat mga ani. Nga ni sad-saad ka, mubuhat ka ani, muhata ka nini. Saan siya halin, pero ang tinuod yun ay is nang kickback ka, kickback. Nikuha ka para sa imong kagalingon. So, klaro kay ni Peter sa tanang apostoles o sa tanang tao dito na si, ang tag-iaad doon si Ananias na siya ay decision making na mahimo. Na siya prerogative. Or, makaingon siya nga ay kanang Pastor Pedro, kanang nasakit man ang akong asawa o namay na nahitabo sa among pamilya nga pero kinanglan man ni og kwarta. Kanang ni promise na ba may nga tanang halin ani mauntay hatag na mo na may panghitabo. Kanang hangya diyo ko sa Ginoo nga ako na lang sa ning huwaman kaysa mangutang pa itong kung nga tuglain kay Ginoo kong utangan pura magmakasabot man pero ako dyan yung bayran kung yung anak sa sila ka-dedicated to really give back everything to the Lord. Wa man. So, inaitabo niya. Pagkadungog niya, nagi sukot-sukot siya sa iyong pagka-hipokrito. Pagkadungog niya ni Nias, kaya kasi may nagibawa mo niya, ako rin mag-asawa na po, may nagsabot ani, ano nagibawa mo niya siya? Wa siya mag-expect? Excuse me. Abi manggun niya ang Ginoo nga iyang silbihan. Di ka dungog, di ka kita. Bungol. Way kasing-kasing. O labaw sa kanan, mabit-bit rin niya sa kasa. Ginoo na niya nga ang Ginoo nga o reliyon, o kung may yung tag-reliyon, mga mga tao, nibalhin siya ng punduka, magyapon ang mga katawahan nila. Iyang gi-belittle, iyang gi-himong gamay ang Ginoo. God is so big, bigger than our problems. Bigger than our sins. Ngayagutang kipakamat siya. So, pagkagaging niya, kaya wamag siya intention na musulti siya sa tinuod. Nikaging siya, or na eh, mura siya, bato nga ni, boom, natumba. O, ang tanan niya nakakita, nisiga ang mata. Ikaw ba'y dito, di kang siga mo mata. Og ang ni dool tanawa ha young man ang mga batan-on so kugihan bisan ang mga batan-on ni adtong panahuna sa simbahan ni Jesus Christ mga kugihan kasilan karon ang mga batan-on magsigar sang mata dai mga tiguang diha nga murag kinahanglan kay tabang sigar ang mata dai mga tiguang kinahanglan og mo mulingkod og sakto nga lugar hala pasuoton ba gyud mga napatang tiguang gyud gyud mamarong. Dagan maruway batasan, daghanan din ngayon bitaw, mga batanong karuway batasan. Atong nang sa, kaya nga naman, kita mismo wa nagtudlo nila. Kita mismo nagpamuhat ni Ana. Pero ganihin, minuta itong tayo nila sa panahon ng Peter, no? Ang mga batanong, abdi kayo. Forward, hipo sa body, gibit-bit, gilubong. Yeah. Muna makingon ko ang Ginoo, bangaw nagbuhat sa universe. Tanang mga stars mo na nga ni give up ni tugyan sa iyang anak para mapasaylo ta sa itong mga sala. Ang Ginoo nga nagpakamatay sa cross para kita maluwas gikan sa kamatayong dayon o gipalit ta, gikuha ta laki babae, batan-on o tiguang para sa iyang kagulingon. Siya ni ang nahimo ani nga church. Kung ay tinod nga church, that's the church of Jesus Christ. Dili ganang church of Jesus Christ na nga na nga Brother Dodong pa maawahi nga santos. Wa siya ma-please, wa siya malipay kani nga Ginooha. Nadagang kay hipokrito, kani sila naghipokrito. Ang ilang kinaiya, ilang gipadayag. Klaro kay dayag sa Ginoo. Malagi nang di lagi ta ka Ginoo sa Ginoo ba?
gihukman siya sa Ginoo, deadbolt siya, patay siya. Kani bang pagpakaroon ingnon, contrast ni sa pagkahiusa sa magtotoo in heart and mind. Kaya pwede mo kamurag, oh, okay ta, Brad, sis, pero sa itong kasing-kasing, di yun na siya Brad o sis. Sa tinuray lang, di kayo kuganahan mo na ako Brad o sis, pero kung tawag ko sa akong pastor, ganang ganyan, kung tawag Pastor Mel, dili Brother Mel, pwede mo siya na ko equal ganyan, sa pareha may Pastor Mel. Kaya, I just see na, mentor siya na ko. So, muna makita na ito din hinga, di taka pwede magpa-usa-usa niya in your heart and in your mind. Di gita eh. Kaya nga naman, ang Ginoo, nihimo dahi siya diha-diha. Grabe no? Diha-diha nga desisyon. Kay siya man ang gibuhatan sa ingon. Buot magod ang Ginoo nga iyang simbahan, people of integrity. Ang saan kibaw mo sa integrity? Kaya nabitang mga tao nga nagbarong sa maturan o di yun ma-irog-irog kaya ang kamaturan ang ilang gibarugan. Manamingong ka nga, ay, grabe sa Ginoo, harsh kayo, no? But, pag-ingon tingali ka nga harsh ang Ginoo, pero mga tanak ko ni mo, kinsa man ka nga mukom sa Ginoo? Kaya ang Ginoo, holy. Salmo 15:1 na ingon si David. Ginoo, kinsa makanha si mong sanctuary, kinsa makapuyo si mong balaan nga bungtod ang maglakaw lang sa matarong, ang magbuhat sa katarong, ug ang musulti sa kamaturan, gikan sa kasing-kasing. Pusulti ta sa kamaturan. Di ta masigig tabon-tabon. Nga, ang Ginoo gawas nga balaan siya, di siya makatanaw sa sala. Mana kung masigag sala, ang Ginoo, upanish yun kaya naman, stern, estricto ang Ginoo. Oh, Romans 11:22. Ningon din he, consider therefore, consider no, nga kain man ang Ginoo, pero estricto sad siya. Estricto siya sa katong ganahan dyan mo mahapla, ganahan dyan mo sala, pero maayos siya sa katong magbuhat sa katarong. Kay kung dili ka magtinarong, ang resulta din he, i-cut off ka. Hato patangtangon kasi ang simbahan. Lain, God does not let sin go unpunished. Kibaw ba mo nga, buingong ka, Christian ko, din ako, ibalit na sa Ginoo ako mga sala sa Kalbaryo, so pwede na ako mapadagsala at tubita kong langit. Are you sure? Kaya ang Ginoo, sa matagsala ni mo, doon ay konsekwensya. Proverbs 11:21, ingon, be sure. Klaro na ito ni, ang daotan, di pwede nga, wae mo abot ni mong bunal, pero ang mga matarong, walay mabot na bunal. Kaya ang Ginoo, in Proverbs 16:5, suko siya sa mga taas o garbo. Tri silang kasing-kasing. Be sure of this. Again, the word be sure. Dili, pwede ka nga dili ka mabunalan. You will not go unpunished. So makita na to din ni ang First Church discipline. Nga mismo ang Ginoo may ni deal directly si Peter. For sure, sa pagsulti niya na, nasaksad to siya nga, ang tawag niya kay Surya, nakalitog, kamatay. Pero yung anak ka, zealous o jealous ang Ginoo sa iyang family. Ang church is God's family. Di ka pwedeng fake-fake ka din ha. Because He is our God, our Father. Di siya buot o mga fake na believers na musod sa iyang bagong gitukod na simbahan. Daghang mga batan-on pakaayo nga magtotoo nga di siya buot matakdan sa kabuang niining duha. So muna nga ang story ni continue nga 3 hours later na inabot. Okay, ang iyang asawa wa kahibaw jud kun saan hitabo. Ibulat na siya pagsuot niya ang tanang mga tawo siga sa ning mata ba. Bago na siya kibaw na. Di ba magkabantay makamusod ka nga ang tanang mga tawo murag murag kay gisuryahan. Ipudong siya ngantun sa mga pustulas ngayon tanas Pedro niya. So, tehe ko, mo ba nga presyo ikaw si Ananias nga pagkuhan niya sa yuta? Tako ka siya, yes! 500,000 ra! This 1 million.
Ah, madugay, pagsulti niya, kay ni, mas ni, pilit man siya siyang bana imbis ni Jesus Christ, mas ni kuput man siya siyang gugma sa tao kaysa gugma sa Dios, mga bitanang sa Ginoo, di ta magkupot o bayo sa mga tao. These are people who will sin. Pag ingon pag siya ang bana, ingon na siya, di lang taana, dear, kasata si Ginoo. Ay, nag-agree man siya, kay parehaman silang mga kuma kay kwarta. They love money more than they love God. So, namakak siya, nikupot siya sa iyang pagpamakak, mo na nga pareha ni yang bana si Ananias. Ayong gihipusod siya sa mga batanon. Kanyang si Peter sa verse 10, ano man din taong nga ni-agree, madyod ka nga imot sang testing ng balang espiritu. Tao, ang mga tiis sa mga batanon nga nipos si mong bana, mo siya mahipos ni mo karong. Huwag tinood yun, gihipos siya. Kaya namatay din siya. So makita na to din hinga ang consequence sa iyang action. Diha-diha ni bayad siya. Ano makita sa ta din hinga isunan? Di lagi pwede nga, doon ay makasala. Sige lang tag unya nang nato ang sala niya. Dili. Mabito ang church karon sa Ginoo, dili pure, kaya dili madisiplina ang mga leaders. Mahalok makuha ng tao. Kaya kung makuha ng tao, wala na yung matag na kukwarta. Oh, nangalaga ta about money. Mga dali ang business, magtawin nga na, ah, mawala na monkey business, kaya po na, layan na sila, punduka din na, para mangwarta na sila. Wait, so on, it's God. Kung wakag itawag na pastor, wakag itawag full-time worker, pero manggihatagon ka sa tanang butang, mahitungod sa mga gimbaton sa Ginoo, di ka makuangan. O nga nangalagad sa, nga mag-yun na kay Swildo, di saan makuangan. Ako, adyo ko makuang eh. Kitrain ko sa Ginoo, pero ikahatag sa mga panalangin, kibaw ko mukupot nini, kibaw ko mugamit nini. Ya, perfect ko all the time. Dilisad. Kaya sabi ko, ala Lord, wako na nang hida ni Lord. No? Lord, story ako sa Ginoo. Mag-inusok ko sa Ginoo. Sige Lord, ako nang mauni-mauna. Pag-story ka. Ang Ginoo, ang ipangay sa Ginoo, repent, mag-inusol ra ka. Manang hitabo nga to sa paghumani ining tanan ng mga okasyon o mga ipakita sa Ginoo, na di siya pwede nga imong binuangan. Great fear seized the whole church. Grabe ang kahadlok sa tibok simbahan. O sa maning hadlok? Hadlok ni of offending God. Hadlok ni nga makasa sila sa Ginoo. Di ka nga, hadlok sila na miya sila sa simbahan. Dito din ako kay mga matay ta kung makasala ka. Pero salamat sa tanyana, no? Kung ina naman hunaw na sa mga tao, kay ang mga mahadlok nga mamatay sila, kay makasala sila, kay di sila maginulsul. Kung mapahawa sila, mas maayo. Muna nga atong tanaon nga ang Ginoo seryoso siya nga himo kang balaan nga tao. Kaya siya balaan lagi. First Peter, nga mismo si Peter na ingon, ang natawag ni mo balaan, so kinahanglan magpakabalaan ka. Unsaan ni mo pagpakabalaan? Ningon din he. Kaya na ang ningon, ako balaan, ikaw usab balaan. Dili ikaw maningkamot nga balaan ka, nga magbalaan kay katanaon sa gawas ng Muhammad, daghang kagibuhat nga ngilad si mo kasingkasing kung una huna, nanikas ka, nang mulistya ka, nang whatever, nang utang ka, yari ka babayad. Dili ingon ana, may suunan. Balaan ka is wa kay gibuhat nga dautan sa imong isigkatawa ug labaw sa tanan, imong giampingan ang himaya, ang dungog sa Ginoo. Pinagi sa imong kinabuhi. Dili ni mo binuangan ang Ginoo. Sa muna nga, mukonclude ko ang tinuod nga believer, real believer of the Lord Jesus Christ, muna siyang tao nga gipuyan sa balang espiritu. Ang iyang kinaiya, ma-change good, mausab good, from the inside out. Muna na ko'y kantang gihatag sa Ginoo na, inside out, Lord, you change me. Kisa naghimos kausaban, kinaura. Kinaura good. Nya, ang kanang nga proseso managitawag og sanctification, work na sa balang espiritu nga ikaw mismo motugot ka, mo agree ka, managitawag ni Brother Mel, synergistic. Willing ka nga magpausab ka sa Ginoo. On the other hand, ang real, R-E-E-L, or false nga, magtotoo, mag-continue sa iyang pagkahakog sa mga butaning kalibutan na,
Nya, magpakuruan inong gapon siya nga nasa sa church. Matagatag man sad. Pero masiyag pangwinta. Ay, tasan akong tagaan na. Nga, dili mo wear. Dili na ka, pasag din na siya. Di yun na siya magpakita o tinuod nga kindness. Makita rag yun na ang iyang motibo. Kay ang mini, mini nga magtotoo, dili gayon mo change. O magpadayan siya nga mahimong hipokrito, bakakon o kawatang. So, bangunta na, ana, unsa maka nga klase nga magtotoo? Real or real? Kung real ka, nga believer, magpadayan unta ka nga magpagamit sa Ginoo. Unta sa imong kinabuhi, ang Ginoo mahimaya sa imong kinabuhi. O daghan unta mga panalangin pa imong madawat gikan sa Ginoo. Pero kung mini ka, real believer, makonbikto unta ka sa imong sala. O mutalikod unta ka sa imong pagkamakasasala, o imo na yutag ihatag o itugyan ang imong kinabuhi, tinud-anay sa Ginoo nga dunay kanunay paghinoso sa sala. O ang imo tang heart ma-change nga mahimaya ng Ginoo o ma-honor ang Ginoo sa imong kinabuhi. After all, dapat lang nga siya ang ma-honor, siya ang nakatag-iyan nimo. Siya ang nilukat sa imong pagkamakasasala sa krus. So kung wa ka kasabot, balika pagpangayo sa Ginoo. Kung nakasabot na ka, undangan na intawon ang imong pagpakasala. Aron di ka ma sagpaan sa Ginoo. Tisod kaayo na ang atong kontrahon ang Ginoo. Managingon din ha, it's a dreadful thing to fall in the hands of God. Pwede pa kadagang kagkontra nga tao. Kutubra man sa pagpatay sa imong lawas apan di makalabay sa nimo sa imperno. Apan kung ang Ginoo may imong kontrahon, pwede kang patsyon niya anytime. Like gayon ka, lisuro na imong kinabuhi. O niya, ilabay ka niya sa imperno. So, asa man ka? Pili, lisod nga kinabuhi. Or, madagayaon nga kinabuhi, nga bisag na problema, dili lisod ka naman ang Ginoo. Especially sa atong panahon karon, you need to decide. Kung nag-ampo mo yung nangamuyo mo sa Ginoo every day, naunta ang tanang mga katawahan, mubalik sa Ginoo, kininga nasod ang Ginoo tay makupot ni ini. So, let's end in prayer, Father. Salamat ka ini nga imong gihatag nga mensahe sa imong pagbadlong kanamo. Sa imong pagtudlo kanamo nga di ka kabinuangan. Father, give us a reverential fear before you. O nga di mo gamit-gamit sa imong ngalan nga wa gamit kasabot kinsa ka. And Father, may these people nga naminaw karon ilas tanong ipasang ato sa ubang mga katawahan. May many people, O God, come to hear your word. Nga naa kay makatawhan nga imong giumol ang mga tinuod ni sila. These are real men and women who truly loves you. Kay nining kalibutan na Ginoo daghang fake. But thank be to God. Dili fake ang imong gitugyan o gi-offer nga kaluwasan namo. Ug dili fake ang mga kausaban nga imong gibuhat sa among kinabuhi. Kay nasayo jud mi, dili ni kami. Ikaw ni O Lord. Therefore, O God, we are careful to give you the glory, down on the praises in Jesus' mighty name. Tanan magingon og. Amen. Amen. God bless you. Hope to see you next week once again. Share and like this page, please. God bless you.